Ato ang tatuo ng bagong operator kay yahay kay ba naka-unit na Brad. Yate operator ng gwapo mag-unit lagi. Buyag. Inanay mo kunin Brad sa pinangga taga mo. Yate pero karon pa bugo kita ng unita ba? Karon mo kunin na abot god. Asa ni mo ni kuha ni? Babaw. Pila ka oras travel ni mo ani pero gwapo ligi ra oh. Patay di gini malubong ba? Ha? Pero buyag kay akong ipalisa to ko unit sa una ba kay grabe dauton ka tong unita ay. Tagbo tag mayong. Yang kini dai okay na. Agay bitahan kay murag dili kayo daot. May kay mong giwasingan. Akong gi sabuton kay inanay gud ta sa manggaon tag mga unit. Viral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumay. Basta yung manggaon ka po yun, makitaan ka gamo. Bilib ka gamo sa mga. Ah, Yaya, pungaon ni mo niyo kung okay ka maka-unit ka pohon. Kanina niya, pungaon ni mo ni. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo? grabe idola gini sa yang unit to. Si gamay nga kining Biting gamay lang yuta nga nabutang de gamay lang abog papahaan gyud. Pabilib ko sa amo ana ba? Ay, unsa pa? Murag Kayo gili gud mo panggaon ng imong unit. mo siguro ni mga unita nga gipang peace out sa Ukraine. Ha? Oh, ay, panggaon mo yun siguro ka ba na? Nagay nakapalit imong amo no? Ay nagay na kawato na mahamis nagmayo ng imong Ayo kay maabot tong amo niya. Mo surpino dre. okay pong unita din ba? Unsa may imong ginakarga ani day diri day? Nga kuan ra mga yuta. Na bakal mga materialis. Ah tama no kikini nga bakala day oh mo ni gikarga day ay. Oh, wala gikan sa ubos kung ako takustan kaya ay grabe. Grabe. Bisan pag gilok yung bulusin na diyan. Paano masabi? Pati gid ang pagkuha ng unita no bro karon pugi ko kita ba sa ngalan ni Muroka? Buro ka? Japan no Japan. Oh, Surplus dili. dili Zero Plus ni. Original? Original ni siya. Pagkuha sa kuan, pero surplus siguro gikan. Ang gwapo, MST. Oh, MST1 5,000. Bagdok. Oh. Dara minor o tag minor daw. Kaya ato. Asa may kailangan to sa mga? Karon pa magugugod nakabantay nga klase ni nga unita na bilib ko si mo bagay sukad nga nakasulod ka nimong kompanya naka-unit ra gyud kag Sa tinuod lang ba? di basta-basta ba. Sa tinuod lang ba? Duha ko kabulan diri sa kuning kompanyahan eh. Pero gi-issuehan na yung naning unit oh. Okay puno asa mobila na. Ano na nana ron diyo? Atras. Oh, basic ra gyud ni drive band ay. Layari ay. Pero diso Japon ni basta di ka kabalo. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo? Ah. So advance yung gani mag-mindset yung gani yun ayo gani mo ni Man adyo basta pabilib tas tong amo ba. Ay nana magina man trabaho tara ampay pabilib para kaingon sila ba nga. Ni may grabe ka ng ligid hinluan pa mo ng ligid nga mo tamak mo ginagyuta na. siyempre. Mo ani ro amo pinagalit. Tanaw sa limpyo kayo. Nya sa may mga ikonsulti si mo ang amo dai nga mapasalamaton yung dagdag ko siya nga. Sir, ang ako nag-istorya nimo karon sir, dako iko pasalamat sa imo nga wa na ko damha nga gitagaan ko nimo nani nga unit nga dako kayo sig lain kita naon, basig batik ignaon. Pero pasalamat japon ko nimo nga basig nani ni nga unit nga imong gi kuan sa kuha. Ako dako japon ko pasalamat sa imo nga dili tungod nimo ug dili tungod sa Ginoo. Aw kana murag may gina. Siyempre, mo kuan sa Ginoo kay. So dili tungod sa Ginoo pero siyempre tungod Kay di pa nimo tungod sir. Wala ko ron dire. Kay surrender ko atong niaging unit ako pati pero pasalamat yun sir nga wala mo gi lugay gitagaan di ko nimo unit nga inani nga kuan nga perminti ako ang trabaho. Perminti akong income rong adlaw. Og labos taran sir. Salamat kay sa imo. Ah, sige. Maayo pud ning pagka-driver dai mahal kay niya yang amo. Dila niya gimahal ng unit.